panahon sa pandemya kun asa apektado ang panginabuhian sa matag individual ug lakip sa nahimong dakong hagit ang galastuhon sa edukasyon sa matag kabatan-unan. Tungod dinhi, naghimog inisyatiba ang buhatan si Provincial Governor's Extension Office ilawom sa pamunuan ni Attorney Nadia Imano Ilipe nga magbugnaw og usa ka scholarship nga ginganan og Vicente Y. Imano kundi nag-awhag kini niadtong bulan sa Hunyo sa tanang mga umulabot nga senior high school students alang sa tuig 2021 ngadto sa 2022 nga mahimong mo-apply niini. Ang kwalipikadong mga scholar makadawat og mga pribilehiyo sama sa free tuition, cash educational allowance nga 4,000 pesos, free TV nga USB-based lessons ug free ID. Dugang niini nga ang mahimong scholar, dili na kinahanglan nga magkuha og entrance examination, dili usab kinahanglan ang maintaining grade ug walay bayro nun sa admission, miscellaneous ug hidden fees. Gani, nahimuan na kini og katumanan ni adtong Agosto 3 ngadto sa 4 niining tuiga diin ang buhatan nag-apod-apod og mga educational materials ug educational cash assistance alang sa mga kwalipikadong mga senior high school student nga scholar niini. Sa pakiktimbayayon sa Asian Business Cable to Cooperative Academy o ABCCA Education Channel, malampuson nga gipaygayon sa maong buhatan ang pagtunog TV set o educational cash assistance nga 1,000 pesos matag semester kundi adunay upat ka semester matag tuig alang sa 99 ka mga scholar nga gikan sa munisipyo sa Tagulwan ug 74 ka mga scholar gikan sa lungsod sa Villanueva. Mitambong sa maong pagpangtunod sila Board Member Cyrene Imano, Board Member Gerardo Sabal III, Sangguniang Bayan members Kagawad Armando Pomar ug Captain Edgar Prisión nga aktibo nga misuporta alang sa katumanan sa mga programa alang sa probinsya. Lakang og mga inisyatiba kini sa pamunuan ni Attorney Nadia Imano Ilipe sa PGEO ug suportado sa Amahan sa Lalawigan, Governor Bambi Imano, nga matabangan ug mapagaan sa mga ginikanan sa lalawigan ang pagpatunga sa ilang mga anak, lakip ang pribilehiyo sa tanang mga kabatan-unan nga pinaagi sa libreng pagtungha ilang makabot ang ilang mabungahong kaugmaon. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Jean Salimbaw alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.